adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 11 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 16 bersikulo 5 ngadto sa 11. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Og karon nga moadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mo biya ako, ipadala ko siya kaninyo." Unya inig-abot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala og sa pagkamatarong og sa silot. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako. Og pailhon sila unsay matarong kay muadto man ako sa amahan og dili na kamo makakita kanako. Og pailhon sila sa silot kay ang nagmando ni ining kalibutana gisilutan naman. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.